Basig na siguro may negosyo po. Kanang isang motor, isa siguro nga bayaran kaya magtinda siguro mag isda. Manuri mo. Ikaw tisinggit og bulinaw. Pot-pot laba dyan. Nga na ka. Sugot ka, maganda mo isda. Nukos. Lumayagan. Mga anak ko sa mga gamit, narapin ning reklamo sa vlog. Ngano ko nung sigara ko nung kugisi. Gi-message gazugos ang kuan FB page ningon nga. Sigara ko nung kugtingsi-tingsi. Paghaman gi-block na ko. Ingon siya nga ngano ko nung sigara ko nung kugtingsi-tingsi. Unsaon nga ingani naman gazug ko di man kapag ganing ang baba. Lisod padog ka nang sige kog hilak-hilak. Nga, life is beautiful, dahil sige gilak-hilak. Pero medyo tamalipad yun. Pero okay na to. Basta siguro si Zadi, si Zamuteng si kay problemado si Za, agizang kinabuhi ng ngit-ngitan. Mura siguro nagpasaan si Za sa kalibutan. Amo nang may text sa umagtingsi-tingsi ko. Ako, bisag nga nigang kahimtang, masakitan ko. Tingsi gapon, teroy. Kano sa pamarita mo tingsi ugwa ng ipon, tangag na. Samtang karon nga kompleto pa ag injong ipon. Smile gazid mo, bisag dagang kay problema nga gisagubang, smile lag hapon. Kay kanang problema, mula bayran na. Di ka angay muhilak kay aga ko, nguli imang ko inig ka, ugma sa hapon. Bago ka balik ang bigaan. Ngano nga sa mga hilak-hilakan? Kay? Nansa? Di mo kumoto sa Amerika? Teatro mo ko sa bilaran, pa-check up. O karag motor ko sa Amerika, masa kaya ko plano. Di na ko huli na buhol. Magdarag ko sa mga bag. Nanguhon ka na, umotor ko sa Amerika. Sa kaya di man. Di na bisa ka maghilak-hilak, Jud. Kay, umaghilak-hilak ka, malatagin mo kasing-kasing. Sagla man kay wa bitaw ko ra nang gidagdaog kanan ka man kanamo ako bitaw kang gapalit tagbaw na ang gasugos mo maali gapalit kun nagbaw nimo pajibar imong ganano papalit kun pajibar ka wa man kay bawon pajibar ang jadi na mag baw dog sito kay mamangat na mag-inimin pagkagtamis tubig ra Dali, nakman mo kung mahal ito ang baon. ha? Kung mahal ito ang baon. Di ka mag-uog kay di man kapasagdan. At so kag-uudan ng imong mga bawon, di ka mag-uudan ng imong mga bawon mo. Kaya di man kapasagdan si palitan si kag bawon. At so hilak-hilak dapat nagbata, di man hilak-hilak, always happy ra. Tuwag si mama, papa. Ngarang pa bawon. Di ka maghilak-hilak, ang maghilak-hilak ka, magasto ag imong kasing-kasing. Nga naman na ako di ay, huwag mo ko nakalakilak, magsigira mo kong misi-misi. Kaya di ko gusto nga, magasto ang kasing-kasing, maraot. Kaya tabrik ka nang muhilak ko. Di ko muhilak kay, gusto pa ko nga mataas agad kinabuhi. Kaya lami mabuhi daning kalibutan na. Kaya maglakilak na mapod. Magdangan naman maglakaugma, ay eskwela na dyan, wala kapod ko. Di sa lamang kumulakaw karong gabi, kaya wak ko nung siya katapan. Kaya ba, nga, dyan bidaan ang buwan eh. Di, mo sa tsura ko. Mga ala sa RCT. Dari si Timmy di ba na? Ako unang katod, sa ni Uncle Roy. Sa ikaw na pagsunod. Sa iniguli naman nagkapon. Na, napagudan sa bayan, huli ko, akang taga pa sa lubong. Ko. Ha? Ito. Udto? Di man pwede udto kaya gahang doktor. Si Dr. Luna kay kuan man. As 12 man nagisang klinik mag-abri. Magpa-laboratory pa kukuhaan pa dugo dari. Sa maghuhat ako sa resulta. Tulo pa ka oras ang huwaton. Hindi mabiyahe pa padong dani. Uli, di hapon na dugura na makaabot dani. Nga naman na mas nanay, hindi magugapasagdang nanay. Nasa mga ali, nas nanay, nas tatay. Di man sa kabisaan. Nagawa po ni si Zaka, una ko mas limuin, mabisi na kuno ko. Basag na as limuil, maabot na daan eh. Huwag na may lakaw ni limuil, huwag kay klase, abanon ka. Kaya tayo mauto mis antikira.
Nja, matimingan ko sa bado, ubanan ka na mo. Ama kang hilaglaag. Ngano di ka magilak-hilak, di ka kaya ka magasto, lagi mo kasing-kasing. Na, mura di ka na sa una. Naghilak-hilak ko, nagastugan kasing-kasing. Nasakit ko. Kasi ko hilak sa una, mura kong buang. Di ka ang maghilak-hilak, kay pinangga ka na nisbay. Gin sa balik ka na nisbay, wak magkagidagdaon. Wak magkagipa, kaos o galon. Napo, kagalon, wak magkagisugog nga na. Aga may gadi sa unang luwi, may kaadyo kay aga mang edad pa magkaos na mi. Daga pa siya mang galon bit-biton. Malukdo pa kasi mig humay nga na. Diya ikaw pinangga ka na mo dani. Wak kagi latos. Mao na nga di ka ngay maghilak-hilak. Agi mong bata, ni nagkabuntag. Pasalamat sa Ginoo. Kay himseg. Gitagaan mo madyo pang lawas, nga na di maghilak-hilak. Dapat happy ra kanunay. Bisag nga na maghitabo sa imong kinabuhi. Kay nga naman dyan kinabuhi na naman dyan na may ama o ginanga di dyan kasi nabot na. Importante, nakaila na kasi imong amahan, mauto si Mariano. Kaila na kasi imong ina, si Aisa. Nagali ibang bata nga luuy. Kay. Labay ra sa tulay, dito ra gibilin sa isang ginikanan. Hindi na punita na sila yung tao. Murag iro, gilabay nga na. Laga na si Mulaing tao. Gati mo na sila yung tao. Dali ikaw hayahay ka kay naara ka na rin nama, wakas sila yung tao. Narakas imong nanagtatay, sinanagtatay, imong parang nanagtatay. Kami, ako, imong mami. Pinanggampo ka na, mula ka orang mo parang sa kay naman ko i-check up nga na. Di man pwede ko magpa-check up kay mamatay ko. Bitaw di, mabuhi pa ko. Gusto pa ko mabuhi. Kinahanglan dyan ko magpa-check up kay arong mo taas agang kinabuhi. Nga man dyan na. Kaya amo ko sakit, mao nang ako, di ko gusto magalak-hilak ka. Kaya ako basa oras si ko galak-hilak. Nasigo ko utang-utang. Diyan mo ito kagang kasing-kasing inuuna daot na. Kasi ko galak-hilak ka na gabi, tamang kadlawon. Kaya na broken hearted ko. Muna ikaw di ka maghilak. Udo-duwa rin ka naghangkaduaan. Di mo hanahanaon nga, maadyo mo kaugmaon. Mahaman kag eskwela. Agi mo hanahanaon si paparo ng trabaho kay para nahe na ako'y magasto inig mo college na ko, mo high school. Kaya kay sige kag hilak na. Di man pwede na. Kaya umula ka ako. Ingani na dahil kanunay, umula ka ako. Sige na lang makaghilak. Di pwede kay mula ka ako maadjog di na balik ko muuli. Mga ito balik ko sa Amerika di man. Nga ito naman ko sa tagwilaran. Kung naslin mo ilpon, maabot na. Amo pa kang ubanon. Ikaw may amang bata-bata. Morang di ka maghilak-hilak. Rapi na ilin. Di mo makapasag di. Na, nasa na hilin. Tagang gani kagbaw ni Jagan ng turon. Giapas kami sa ganiha. Sa karong hapon po, dapat kang giapas. Hindi ka ngay maglakila kaya daghay nagmahal ni mo. Pinangga ka sa ng tao danhi. Sa mamaali, pinangga. Aliana po, pinangga po kang tatay. Di laman ni mo na naging mong mamagpapay nga naman siya ng kinabuhi. Si mama magtrabaho para na kwarta. Si papa magtrabaho po para na kwarta. Kay ko lagi mo na ko lagi ko kay mo ko sila porani kay mo sa jumi ugma. Pwede ko dari. Nda. Di siya mo sugot. Ugma na kuno. Balik na sila magmotor. Mo lagi tong ingan kung ganyan nga motor ay pakuha naman nas taga Honda. Kaya rungguan. Wala si siya bayran, di mo siya mo sugot. Kay gusto man siya na motor. Basi siguro mo ninda siguro mo isda. Di ikaw tigsinggit. Ikaw sakay. Basi na siguro may negosyo po. Nda. Kanang isang motor isa siguro nga bayaran kaya magtinda siguro mo isda, nuroy mo. Ikaw tisinggit og bulinaw. Pot-pot laba dyan. Nga na ka. Nukos. Lumayagan. Nga na ka. Maninda na mo kumang isda nga na. Puto, suman, ice candy. Ice candy mo diha. Nga ikaw tisinggit. Diya masakay ka sa motor. Diya imo mga mag-drive. Wala may nga na ka maitim ka kaadyo mo karon nagtong grasa. Di na lagi mo ng hamis. Itim na kaadyo, mura na kaldiro. Kaya sige mo, suri-suri, ato mas baybayon, mabini.
Ato mus na idog dagat kay ngun para marito bangsi. Ato sagna manghilas. Paminaw. Ug sige mag-uban-uban daan ni nagi mong mamay nga na sige pagka latos. Kaya magmanya man pagka. Maadyo ko rin ako di ko mulatos nimo bisag magmanya ka na ho. Di ka na mabiti. Kay maluoy ko bata. Dagi mo mamaran eh. Sabi ka na ingana ka. Mungin na sunga diksi. Singgaan na ka dazon. Kasaba na ka. Maadyo na magtrabaho sa karong katigom lagi. Makatukbol magditong bahay nga lamian. Ma'am sunatos ibabas lubi tukod. Taas ka itong hagdanan. Malapi, ma. Malapi. Di lagi man. Hilak lagi kay. Kung maglak-hilak ka maito ka ginuo nga maginuo nga. Kaning bataan naglak-hilak ni unay salig na. Di ka mo hilak rabat kay na ginuo. Matawag. Ha? Matawag. Unsa ay nag-online siya atong tawagan. Kaya ugma lamang kumulakaw pero ugma sabot nga di ka mo hilak ka. Ha? Nga naman. Muli mo para kapon. Kabisaan. Ang era ka mo hilak kung ato nagdadto sa Amerika, mulagan ako, mag-impake ako sa mga bag daghan. Ato na ko sa Amerika mo pudyo at mag-English ako dito. Ato na ko dito mga maestra. Ang era ka mo hilak kung ato ko sa Amerika na. Hindi ka ato na ko sa tagbilaran, dito ka sa tagbilaran. Muli po ko naghapon, nga mag-check up. Check up rin mga to, di mo kung maglaglag. Asa? Kung pa-check up naman, importante. Kaya mo tanong ko sa doktor, okay pa rin ang kasing-kasing. Na, di na magkakila ka. Sabot daw ma, di nga mataglakaw. Eskwela ka, ako lakaw po. Na, gusto di kang mamatay ko. Kaya di ko matanong sa doktor, di ko kuhaan nga na, ma-check up. Kaya doon na ba sa ko na check up, tulo na kabuan. Natulo na. Sige na, bye guys. Di na ako mahilak. Di na mahilak. Na, di ka mo tuulik si.